abusaran pahimuslan o gamiton ka sa mga taos palibot nga way konsensya. Mangingilad mang gamitay og maro sila, nangitara sila og mabiktima. Bisag pamilya o suod nimong higala, di gihapon na ngayon nga magkumpiyansa. Abusaran ka sa mga walay konsensya, labi na kung magpadaog-daog ka. Undangin na ang imong pagpamiktima, ang isig katao ayaw abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata. Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan nimong gipangbuhat, mubalik ra na nimo. Basta magpadaog-daog, daog-daogon ka. Kung magpaabuso, abusaran lang ka sa mga manggamitay. Pahimuslan ra ka, imo ka maayo, abusuhon ra nila. Labi na kung mahibaw-an ka nga naa kay kwarta duulunog amiguhon aron makautang sila. Pagpangutang murag ito'y looy kaayo, og nawong kung singlon murag irong buang iyan na kang paakon. Naay uban manguyab og mga OFW, mga burit na pasalig kay nahigog makuno. Magpadungog-dungog pa aron imuhang hatagan, seryoso ka pero igura di ay gipangwartahan. Ang uban abusado tungod sa ilang posisyon, kung kinsa ang naas ubos ilarang iro-iroon. Maong di pirmi maayo ang sobra nga kabuutan, kay daghang mapahimuslan ang ilatang abusaran. Undangin na ang imong pagpamiktima, ang isig katao ayaw abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata. Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan nimong gipangbuhat, mubalik ra na nimo. Undangin na ang imong pagpamiktima, ang isig katao ayaw abusuha. Ihunong na ang imong pagkademonyo, ang maayo buhata. Undangin na ang pagkaabusado, ayaw pahimusli ang pagkamaayo. Kay kanang tanan nimong gipangbuhat, mubalik ra